Ang tuyo gyud sa mga paharilyo, sigon ini akong kasaligan tinubdan, nga di gyud mapriso si Sean Andrew Pajarillo. So, moangkon sila og sa nga probationable. Mao na ilang taktika niadtong Biyernes. Unsa may mga kondisyon aron moangkon na lang siya sa si Sean Andrew Pajarillo. Mao to ang ka kondisyon nga wa siya mo resist og arrest sa kapolisan. Ug ikaduha, na doon siya mental ug health issues. Specifically, doon siya ADHD na mao kuno'y maka-mitigate sa pagkamatay, sa iyang responsibilidad sa pagkamatay ni Kingston Ralph Cheng. Na mga abogado sa pamilyang Cheng, kipanguluhan ni Atty. Terence Fernandez, di maliban ining maong offer sa plea bargain deal. Ang rason ni Atty. Terence Fernandez, balido kayo. Sigun aning kong kasaligan tinudan, balido kayong rason ni Atty. Terence Fernandez pagbaliban ini. Sa ADHD, mato ni Atty. Terence Fernandez, ang ADHD, unsa man day nasakita, maka-impair sa imong sense of right and wrong? Man tingali. So, dili mahimo nga ADHD mo excuse ni Sean Andrew Pajarillo siyang pagpatay ni Kingston Ralph Cheng. Mahimong dili tinuyo katong pagligis, pagbangga niyang Kingston Ralph Cheng, pero ang iyang kahubog, ang iyang buot, ang iyang ka-irresponsable na ni-drive sa sakyanan bisan intoxicated siya. O siya tarong niyang senses. Mautoy, nakahimo niyang kriminal. So iyang gisalikway. Kanang ADHD nga excuse. Kadtong wa siya mo resist og arrest, para nato nga wa kahibaw sa tinon nga detalye, makaingon ta bitaw wa ba tumuresist si no tumusukol si Sean Andrew Pajarillo sa mga polis, nagpadako pa nito sa mga polis. Ang nahibaw-an di ay nilang Atty. Terence Fernandez, lahi. Si Sean Andrew Pajarillo ni suway pag-ikyas. Di lang tong iyang flight, katong iyang pag-ikyas suman siya kabangga Toyota Vios, katong iyang pag-ikyas suman siya kabangga ni Kingston Ralph Cheng. Ni-ikyas pag siya human natikalbong iyang sakyanan. So katong ning video nga nag-viral, nga nidagan siya, gigukod siya gwardya, tinuo di ito. Nakakuhaan to ang taga Maria Luisa, homeowner sa Maria Luisa, gikan to sa dashcam sa iyang sakyanan. Kaya na itong AI, kay limpyo magayo. High definition na ito iyang dashcam. Putong klaro kayo, gigukod siya sa kapolisan. O wa na mahitabo ka usa, kaduhagin siya ni suwag ikyas. So pag katikalbong yun, dihang gitabang man to siya sa mga gwardya. Kaya dito man siya sa sakyanan. Pag humag hulbot sa mga gwardya ni gikas sakyanan, nidagan. Ibig pa magpasalamat, nidagan siya gikas mga gwardya. Kanya kanang konsuito mo sa nakasood mong Maria Luisa, kanang Paseo Eulalia, warang daan at tubangan yun sa guardhouse, iksod yun mo sa guardhouse, iksod mo sa Maria Luisa subdivision, labay mo sa guardhouse, dito ka, mao na ang Paseo Eulalia. Tungason mo na, di mo napatag. So nidagan siya at padungtungas. So gigukod siya sa mga gwardya. Nadakpan siya kay abtik may mga gwardya sa Maria Luisa. So dakpan siya, gipalingkod siya sa sidewalk, samtang nag-coordinate ang mga gwardya unsaon man niya may suspect o hit and run. Niya masud sa subdivision. So nanghid sila mga supervisor. Samtang naging-communicate sila mga supervisor, kumpiyansa man sila kaya naglingkod naman si Sean Pajarillo. Nidagan bitaw ng balik. Gigukod na sa nila. Ay kinuha ko ng gukod, mauna to ang taas-taas, niabot ko ng mga 100 meters. Kigisukod mong ginilang ato ni Terence Fernandez, naabot ang 100 meters ang ginugdanay. So, ikinas yun. Kung nag-ingos ato ni Terence Fernandez, dili mahitabo, ngawa siya mo resist o arrest. Kinahanglan siya nga, di mo sugot ang pamilyang Cheng, ana maong plea bargain deal niya. Kaya di suway yun siyang ikias, di ilang kausa, kaduhag yun. Suway ikias. Plus katong iyang ikias daan pagbangga ni Toyota Vios o pag ikias niya human siya nakabangga ni Kingston Ralph Cheng, kaupat siya mo suwag ikias. Imbis mga ipasaylo sa iyang kasepanan. So mao ni ang rason ngano nga way plea bargain deal nga naumol tali sa mga Pajarillo o sa biktima ng pamilyang Cheng.